Job Kapitulo 11. Miingon si Sopar nga taga Naama, wala ba'y motubag ni ining tanang binuang, makahimo bang matarong sa tao ang pagpunay sulti, Job, naghunahuna ka ba nga kami dili makatubag kanimo, nga makapahilom ka namo ang mga pulong mong mabiay-biayon. Nag-ingon ka nga ang gisulti mo matuod, ug nga putli ka at tubangan sa Dios, maayo unta nga tubagon ka sa Dios, sultihan ka gayud niya nga daghag panagway ang kaalam, nga adunay mga butang nga dili matukib sa tawo. Ang silot nga gipahamtang sa Dios. Kanimo gaan ra kay sa anggay kanimo, makatukib ka ba sa mga misteryo, ug sa pagkagamhanan sa Dios, mas habog pa kini kay sa langit, ug mas lalom kay sa Siol, dili mo gayud kini matugkad. Labaw pa kalapad sa kalibutan, ug sa dagat ang pagkagamhanan sa Dios, kondakpon ka sa Dios og taralon adto sa hukmanan, kinsa may makapugong kanya. Ang Dios nakaila sa mga taong walay kapuslanan, nagtan-aw siya sa ilang mga daotang buhat. Ang mga taong hungog mahimong maalamon, kon ang ihalas nga asno matawo nga dili na ihalas, Job, kon magmatarong ka, makabayaw ka sa imong kamot ngadto sa Dios, pafaa ang sala nga nakahugaw sa imong kamot, hinginli sa imong balay ang daotan. Sa ingon makabaton kag kalig-on, ug kaisog sa pagharong kang bisan kinsa, unya makalimtan mo ang mga kasamok, sa mga dili mo na hinumduman ang mga baha nga nangagi, mas hayag na unya kaysa adlaw sa udtong tutok ang imong kinabuhi. Ug modan agsama sa banag-banag ang imong mga takna nga labing madulom, magpuyo ka unya nga walay kabalaka ug puno sa paglaom. Ang Dios manalipod kanimo ug hatagan kanyag pahulay, wala ka unyay kahadlo kang kaaway. Ug daghan ang magpakitabang kanimo, apan ang daotan kawad ag paglaom, wala sila'y kapaingnan, ang ilalamang paglaom mao nga moabot kanila ang kamatayon.